Hawi na to, apil-apilon no. Badyo no na kayo na bagjuhang udit. Mao. Gibubog to naman tay. Yugasan haw lagi atoy kay nakalapok-lapok na ka apil-apilon Pag mo gibubog ka. may magtubig. Wa gani yugasan nagbutilya ba kay lapokon. Wala po mga pura, bagyo mo. Adto na kay lag naong. Wahi na dagto. Ay magbagjo mag-abot pag bagjo. Hala, tilapi ng sunda kay mas samba di mong dila. Ikaw ka dyan. Agbuwak na pagi pangot. Kaya ka dyan kas ka. Manunumay. Ipuk-lapok ng simod. Wala, ning init na pod kang. Agsular kang. Ha? Di ako sito na ning init. Mainit na kang. Harap kusog ng musika. Mag-charge ang ispat day. Mag-charge ka rin. Di na, kadang mo cellphone na una naman. Ug mo adto ba ka? I-charge ang ispat. Sibat na to. Iway gamitis lola bet. Di, nagbubugan. Asa mo ban? Ibig lang ka. Bang ka la? Yan ah. Lisya? Hay! Siya. Saan siya? Ha? Kita mong insert sa ganahan, lola bet. Andiyan na naman itong nanas mama. Ito na, mayor la, kaya daghang kubasa la. Oh, Ug kamote. Di pa ka na, hindi mo. Basa sa hindi kumakaon na. Gano'n man lang, pragtae. Bintaha o patula o agbate. Agbate ko na yor, upatula yor. Ang pinaskuhang lulan na. February na raman ka dyan. Basa kay kanon nagsigbeng. Agan sila. Bye, kung gano'n, bye. Buwan tong sular de. Day isa day. Be. Ay, isa nga. Wag nagkuan. Isa na, wag nagpantay. Hindi na, basta. Sa mga. Basta wala na magihig bagyo, apa adto na mo guys kay na gajud nang walok pag mga botelya. Suko. Wala ba botelya? Pag ibon ba buti lang, labi-labi kasi kapit. Pas. Bintala na panig utro kay Tama na ka tayo. Kumaon na ito na. Tama na din. Hindi na be. Inig mo kag power bank na ho. Balitog ice sa kabuo kay ang ito obliks eh. Di hapit na ito na hato. Pito na to. Asa man de. Hindi nami. Igo ang dapat di pa nagtusok. Ilig jig tusok. Ilabang ba karong di mga impas sa mga bagtos. Oo, buwat. Batoy. Tama na din mo tayo. Mana? Ikoriwa. Kalalawa. Pasahin mo paru-paru, Jay. Pantay sayaw. Sana ka makabalik sa pagalit siya. Ako sa paru-paru, Jay. Nalaw, ni kuya tayo. Unja ray taw kay gablak ko. Masira ang aking kaahang kinabuhian. Sa ganahan. Uy, di ana pa'y banda o. Talibuwak na pagang banda, guys. Mas pagbutilya kay nakaligo.
Tanto ito. Tag-ija. Wa pa'y ligo. Diba toy? Ikaw ligoon ka na haron. Ikaw tilat ng balde. Sabi ko. Jaw, kuthan para mana. Buwak na kang banda. Kang mamang banda di ay. Di ay, sa kay buwak na ni. Ito mong kaha. Itong panaw. Daot manis bagyo. Nangawag ka bang dahon. Sug asa abuting banda ha? May ayos pa ba? So. Ay, dalibuwak na pag-isa dahil tumoy. Ha? Dalibuwak na pag-isa. Magtanam ko sa buwak guys nga danay Lola Bets. Kaya nakapalit ng kugkaang. Buwak na pod. Buwak is life. Narabay ko sa dana, wa pa namasod og musitasan. Ana, imo na giso. Dalhin ni. Ako nang itisok dana. Uwang lagi ni. Purag naman to inga nila. Adad to. Imong kita nam? Nagkuan ko guys. Magtanom na po ko buwak. Dagami. Magligo sa mga badyaw. Siguro. Di ba may kaha di ay? Ano katong bilahan daning murag bagmi sa kaldero. Palimtan. Petaw. At tinangay ka na ng hangin. Ito sa itong mga buwak na rin, Bebe. Karoon makasinabot na dahi. Palihog. Nasanay ng magulo ang mundo, Mariano. Di na ni bungkag yun, no? Aron mamatay. Ano ba? Tapos lababo, dahi. Oh, banggira, dahi. Aron Sa lababo? kasinabot na. Banggira. Maayo na lang ni. Tayo lingaw. Dili sa kaha kay Butan day karon day. uli na ko. Asa ka uli? At sa man. Tiyo. But-but. Uy, uli na ko sa mama oy. But-but og kagwanta. Ako? Di kita na ho. Ganahan. Buwan ka ba Ago na bali man eh. Pastillas, Mariano, Umigas. Sayang raman eh. Unsa? Wa nagbuwak na gitong banas dambuhalang iro. Te? Pana sabon asa. Ana mo nang iro kasi nang iro naman. Kira duro lagi na ng lisikron. But-but og sugtan. Litik ko sa kunot. Sugtan ko basta ikaw klaugan. Tsa, ug ako habilabot og ako. Ano ba yung kuri-kuri diha Mariano? Ano yung tanong mo? Buwak my love. Sa my love. Pag sanina in taon pod Mariano kining duso na imong bilbil.
Igang, mura na kang badyaw. Yung ito man ah. Ug di pa gwapo. Tsa, ganahan pod, gwapo. Pura rejig kag naaskuan. Nagsamsam sa dagat, badyaw. Yung tigwag, sinsiyo, halos pagtalan. Gwapo man. Ya, gwapo man. Aw, murag arang-arang papag maridyo. Baligwan port. Mapuhon eh. Gwapohon, kabas mauton. Sanina, karong di makita na mong pisunit. Tula po ni... Isa rin ni ibutang, inalula. Duhaon di ay, di mamatay isa, di na ireserba. Sus, mastilan, marimar. Ang sarang ganda. Matay mo. Baru po ano ito. Pura bas uyab. Two timer. Kaya mawag isa, di na mapuli. Nga, naragod na. Very simple ka, adyo. Buwak pod. Mas labing maadyo. Kaya mamatay isa. Na mapuli gihapon. Utok gamitin, hindi ang kuto-kuto. Kaya na dahil. Hmm? Isa. Murag na natang duha. Ikaw. Uy, simbak ko, ginoo. Ikaw kahiskot na nga. Awa, arab good. Duhaan gani, kalisad pag isa-isa ra, jag imong kaang, duha rin na bilin. Uban ka, Mariano? Uban ka? Asa? Malibang. Uli sa kurog alis siya guys kay mingaw kong nanay. Namapos lula bits dare. Patanaw ko sa ngipon bitaw guys ug mapuhon. Diya na po ko ipatanaw promise amo ang YouTube account kay di ko ka maojed kuri-kuri pa sa gitudluan ako. Madla ko mo kuri-kuri lain. Na makakuri ito kung di mauna. Sus gadyan mo hilak na ko simba ko gadyan. Hilak na sa pag ko. Pahila aw pa smile ra pero deep inside. Lisod po marijo. Diba Mariano? Nga. Sigugma ako. Sama sa paghigugma na nimo. Siya, ganahan! Katawa man ka. Asa to? Aw. Kabungog. One word is enough for a wise man. Siya, English to ha? Kaman nang kong pahawak. Diba, Day? Ito ko isa. Paliguan ko doon. Adyo na nagigo. Maho kang kagwang. Di mo tigwa. Wa, oy, hinlo na. Kasi may ligoon si sungkaman. Siya. Ligo, God, problema ba na? Ay lang. Kana pa. Happy pa kasi mong birthday, Mariano. Happy pa kasi mong Ay birthday. ni tijingki na tijingki. Ang sabong mo ng humot. Ito man harata. Hindi halata kay manunaway magmaridyo. Ha? Man. Bau ba? Ano yung usok? Bau lagi. Bau lagi. Kalau supo pagka tubaga, bau lagi. Ay, Presyo naman niya ay. maragod pud nimo. Yung style mo lang. Hani ba si I? Okay guys, nahuman na nahugtanom agbuwak. Pero dapay wa na butang sa kaang asa. Pangitaan pa na nagpagig asa na na tusok. Kay wa na katusukan. Masidya. Salamat Lola Bet sa imuhang flower. Lami nagang nataran. Aw nataran. Aho di ay. Kang mama di ay. Lami lagi mong nataran ma. Excuse me. I love you. Gawas magtamilok. Pa, tuwad-tuwad Mariano, pasanturi siguro. Tiyah, tuto pa kung singat arong ingnan. Marang gwapo, be? Sus ko mama. Yan sa may mong i-istoryas birthday ni mo.
Surya, gahapon ng birthday na ha. May surya na ko. Malagi, belated naman ron. Unsa man Mariano, are you happy? Yes, I am. Tsuh, kanahan. Salamat sa Negrate na ha. Salamat sa Ginoo pod. Sa sponsor, salamat. Thank you. Naho, Matik na na. Sobra. kanang ipadengag sa katawhan. Og Salamat, di. Sisa, o di ko kadengag. Salamat. Paringat ko. Nan jadi, wa na sapot-sapot. Ha? Wa na Sponsor sapot. mo. Sisa, gira. Apo. Isas, gira. Susus mo. Salamat sa imong kuan. Sa imong ano nga na? Sa imong pangag. Unsa man? Naghuwat ko. Happy tarbag Valentine's Day. Lauri na. Dali kay Huwoy. Unsa man, salamat sa... Bye. Ngano mo hilak mo ka? Hilak singat eh. Tiwasa. Salamat sa... Hali. Awa. Tabang. Sa imong paglab. Tiyo, ganahan! Og. Ha? Og. Ano na ba nagluto? Tanan. Tiyo. Ijam tong gasto guys. Salamat dia. I love you. Darag buwak guys. Nang ipaadyon og plaster. Ag una nang tanom, dara. Da kare kaduha. Gikaghagna pa dyan na guys. Kare gikagalisya. Salamat Lola Bets. Nagkuhan kog taong guys. Handa na. Ha? Naglapwa kog taong kay aho ang butanga ginamos. Kilawon na guys, kilawon. Butangan og ginamos ang among talong. Naluto na guys. Aha pa ning pakpakan. Diya pilian na na bayod. Diya hangda ang panakot. Ginamos na may kuwang dani. Ug suka. Manihapon taninjo guys. Dara guys. Dagang gibuhat. Inatsal na taong. Tangag kamatis o sibuyas dyan ay. Sana? Ginamos. May suka. Manihapon tayo. Dakariday guys. Paksiw nga katong o bitaw sa baboy nga gilitso ni Mariano gahapon. Dapag mangko. Dadapag ginamos nga gilimos ituan. Manihapon tayo ninyo guys. Manihapon guys. Das lula dia, ngit-ngit na. Manihapon ta guys. Dari amo sudan. Paksiyo rin katong may kinilaw. Kung kanya kinilaw kay andar akong gubo. Mataw. Maon ta mga on. Imo rin day. Manihapon na rin na kang.